Igsuon kining santos nga misa, hatod kaninyo sa Pauline's sa Dreamvet Groups Philippines Incorporated og ning maong istasyon DXAM. Halad alang sa santos nga misa. Tawata o bala ang Trinidad kini sakripisyo nga sa usa ka higayon gituman sa langit ng pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Hesukristo, pari ug halad nga unta ako usab mamahimong tibuok nga halad alang sa imong kahimayaan ug sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Hesukristo uban ni Hesukristo, diha ni Hesukristo. Katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan ug pagpasalamat sa imong kaayo nga walay kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan ug ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Tema: ang kahayag ni Kristo magdanag kanatong tanan. Domingo sa Epipania, ang adlaw diin gipadayag ni Kristo ngadto sa kalibutan. Kini ang eksena gisaysay kanato sa ebanghelyo karon, diin ang tulo ka haring gikan sa sidlakan mibisita sa Dios ng bata dito sa Belen. Ang pagpadayag kang Jesus ngadto sa mga hentil usa lamang katimaan sa kahalapad o malukpanon nga buhat sa pangluwas sa atong Ginoo. Ang kaluwasan dili lamang sa Israel kundi sa tibuok kalibutan. Sa samang paagi, mahimo unta kita nga kahayag nga mudan-ag ngadto sa uban ug magpabilin nga nagsiga aron mohayag sa kangitngit sa kalibutan. Ang mangulo sa santos nga misa mao si Reverendo Padre Richie J. Gamaya, inabagan sa pag-awit sa Pauline's Friends. Marina Cristianos, atong pagduaw ug atong simbahan ang batang Diyos. Karon nga tawo ang atong Ginoo, ari atong simbahan, ari atong simbahon, ari atong simbahon ang Ginoo. Sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panahiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Mga igsuon, sa dakong pagpasalamat sa pagpadayag sa Dios nga nakiguban kanato, ato unang dawaton ang atong mga sala ug mangayo ta sa pasaylo kaluoy sa Ginoo. Kitang tanan nagakumpisa ako sa Dios nga makagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon kay nakalapas sa pagdakuyamot sa nanguna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa laing buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunay Birhen, sa tanang mga anghel at mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong ampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
sa iyang matao di sayuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos Amahan makagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluluhi kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen. Diyos dito sa langit. Mag-ampo kita. O Dios, karong adlaw, gipadayag mo ang imong bugtong anak ngadto sa katawhan, pinaagi sa pagtultol sa bituon. Itugot nga kaming nakaila na kanimo gikan sa pagtuo, makahimo unta sa pagsudong sa katahom sa imong kahalangdon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kadimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang unang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaias, uluhan 60 tudling 1 ngadto sa 6. Bangon Jerusalem, ug sidlak kay miabot na ang imong kahayag, ug ang himaya sa Ginoo misidlak na kanimo. Tabunan sa kangit-ngit ang kalibutan, ang katawhan tikyupan sa kangiog, apan ang Ginoo mosidlak kanimo, ug makita diha kanimo ang iyang himaya. Ang kanasuran moduol sa imong kahayag, ug ang mga hari moduol sa lamdag sa imong kahayag. Tan-awa ang imong palibot, makita mo nga nagtigom na sila, ug moduol kanimo, gikan sa layong dapit, mga bot ang imong mga anak lalaki, ug kuguston ang imong mga anak babae. Malipay kagayod ini kakita mo niini, mukusog pagpitik ang imong kasing-kasing, tungod sa kahinam, kay ang bahandi sa dagat, mahianha man kanimo. Ang bahandi sa kanasuran, maimo man. Malukop ka sa daghang kamelyo sa Media ug sa Epa. Ang tanan nga gikan sa Seba, magdalag bulawan ug insenso, ug mag-awit silag mga pagdaig alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
ang tanang nasod. Sa yuta nagasimba kanimo. Ginoo ang tanang nasud. Sa yuta nagasimba kanimo. O Diyos, tugayang hari sa imong paghukom, ug sa imong katarong. Ang anak sa hari magmando siya nga matarong sa imong lungsod, ug hukman niyang mga nag-antos. Ginoo ang tanang nasud. Sa yuta nagasimba kanimo. Ang katarong mo lambo sa iyang mga adlaw, ugang mahalawong nga kalinaw, hangtod nga mawala na'y buwan. Magmanduon ta siya gikan sa dagat ngadto sa dagat, ugikan sa suba ngadto sa kinatumyan sa yuta. Ginoo ang tanang nasud. Sa yuta nagasimba kanimo. Ang mga hari sa Tarsis ug ang mga pulo magdala og mga gasa. Ang mga hari sa Arabia ug Seba magdala og mga halad. Ang tanang mga hari magsimba kaniya. Ang tanang mga nasud mag-alagad kaniya. Ginoo ang tanang nasud. Sa yuta nagasimba kanimo. Kay magluwas siya sa kabus kung magsampit siya, ug sa nag-antos diha nga walay mutabang kaniya. Maluoy siya sa ubos ug sa kabus, luwason niya makinabuhi sa kabus. Ginoo ang tanang nasud. Sa yuta nagasimba kanimo. Ginoo ang tanang nasud. Sa yuta nagasimba kanimo. Ang ikaduhang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso, uluhan 3, tudling 2 ngadto sa 3 ug 5 ngadto sa 6. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo nga ang Dios pinaagi sa iyang grasya, naghatag kanako niining buhata alang sa inyong kaayuhan. Gibutyag ug gipadayag sa Dios kanako ang iyang tinago nga laraw, sumala sa gisulat kuna kaninyo sa dakrit. Kaniadto, wala kini ibutyag ngadto sa mga tao, apan karon gipadayag na kini sa Dios, pinaagi sa Espiritu, ngadto sa iyang balaang mga apostoles ug mga propeta. Ang tinago, mao nga pinaagi sa Ebanghelyo, ang mga dili Hudiyo, sama sa mga Hudiyo, makadawat usab sa mga panalangin sa Dios. Mga bahin sila sa usalamang kalawas ug makaambit sa saad sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
magmaya. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita o magmaya, magmaya. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaas kanimo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, Ginoo. Si Jesus natawo sa lungsod sa Bethlehem, sa yuta sa Judea, sa panahon ni Haring Herodes. Unya, may pipila ka mga tao nga maalamon bahin sa mga bituon nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan. Ug nangutana, hain man ang bata nga natawo nga maoy mahimong hari sa mga Hudiyo. Nakita namo ang iyang bituon sa pagsubang niini didto sa sidlakan, ug muanhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkabati ni Hari Herodes niini, wala siya mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang mga pangulong pari ug ang mga magtutudlo sa balaod, ug gipangutana niya sila asa man mataw ang Mesiyas. Sila mitubag sa lungsod sa Bethlehem sa Judea. Mao kini ang gisulat sa propeta, ikaw Bethlehem sa yuta sa Huda, dili ka iwit sa mga dagkong lungsod sa Huda. Kay magikan kanimo ang usa ka pangulo nga mao'y magmando sa akong katawhan, ang Israel. Busa gipatawag ni Herodes ang mga dumuduong nga gikan sa sidlakan alang sa usa ka tigom nga tinago. Ug iyang nasayran gikan kanila ang untok nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya, iyang gipaadto sila sa Bethlehem o giingnan, lakaw kamo ug pangitaan ninyo ang pag-ayo ang bata. Ug sa makaplagan na ninyo siya, pahibalo ako aron moadto ako ug mosimba usab kaniya. Unya nang lakaw sila. Samtang nagpanaw sila, nakita nila ang bituon. Ang mao gihapong bituon nga nakita nila didto sa sidlakan. Ug naguna kini kanila hangtod nga miabot kini og mihunong tungod gayod sa nahimutangan sa bata. Nalipay sila pag-ayo sa pagkakita nila sa bituon. Unya, misulod sila sa balay ug ilang nakita ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nang luhod sila ug misimba kaniya. Unya, giablihan nila ang gisudlan sa ilang mga gasa ug mihalad sila sila kaniya og bulawan, insenso ug mira. Pinaagi sa damgo, gipahimatngunan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes. Busa na mauli sila agi sa laing dalan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Malipayong Pasko kanatong tanan. Lipas sa Ug Happy New Year kanatong tanan. Ug Happy Three Kings ug Happy Epiphany kanatong tanan. Sumala sa gisulti kaganina, karon ad Domingo sa Epipania nga nailhan gyud ni kasagaran nga Domingo sa tulo ka hari, gani inganlan pa ni og Melchor, Baltasar ug Gaspar. Pero tinuod ba gyud nga dunay tulo ka hari? Kay ang gisulti dinhi sa Ebanghelyo, dili man hari ang giingon, mga dumuduong man, mga taong maalamon. Tingali dili importante kung tulo ba gyud sila ka hari, dili importante kung mga hari ba gyud sila, tingali importante mga igsoon mao unsa man gyoy buti pasabot o mensahe sa kapistahan karon nga atong gisaulog, ang Epipania. Unang-una, atong hinumduman nga ang pag-ila o pagpaila, pagpadayag sa Ginoo mao ni atong gisaulog. Nya tulo man ni ka klase ang pagpadayag sa Ginoo. Ang una, maila nato ang Ginoo sa gitawag nato nga
diaphania, kanang pagpaila niya diha sa iyang mga buhat. Kita bitaw bisag makadungog ta sa pananglitingog sa tao, bisag wa nimo makita, moingon ka kining tawhana ako ning bana, kining tawhana akong asawa, bisag wa ka kita, pero nakaila ka tungod sa iyahang tingog o tungod sa iyahang gibuhat. Makabalo ka sa imong panimalay, kining mga baso nga gibutang ing aning estilo mao gid ni ang trabaho sa akong anak. Kining mga plato nga giinganing pagplastar mao ni trabaho sa akong igagaw, igsuon tungod sa lihok o trabaho. Mao pud na ang Ginoo makailhan nato kung kita mutan-aw sa atong palibot. Muna usahay magtan-aw ta sa kanindot sa Mount Apo pananglit, kanindot sa mga bulak, kanindot sa kadagatan, makaingon ta duna gayoy Dios, duna gayoy Ginoo. So pinagi sa iyang buhat, kita makaila sa Dios. Mao nang gitawag nato pagpadayag niya nga diaphania. Pero doon na po'y ikaduhang klase nga pagpadayag. Ang gitawag nato nga theophania, theophany sa in English. Kanang pagpaila sa Dios pinaagi sa mga nanglabay, pinaagi sa kasaysayan, pinaagi sa mga hitabo sa atong kinabuhi. Nasama pananglit kita pod makaila ta sa atong higala, sa atong silingan, sa atong isikaingon kung dunay mga panghitabo nga atong nasinati uban niya. Sa mapananglit sa usa ka birthday party, nahubog siya, di nimo siya malimtan. Nga perting gunit niya sa microphone, o kanta gid siya, bisag yabag, di na gid mohatag kay mag-video gid siya. Sa mapananglit, nanaygon mo ni atong Pasko, nagkuyog mo, nahulog siya sa kanal, di nimo siya malimtan. So kay nagtanga-tanga, nagdanghag-danghag. So mga hitabo nga makapadugang nato sa pag-ila tungod kay aduna tay common nga kasaysayan. Mao pud na sa Dios. O kanang kasaysayan sa Dios gisulat na sa Biblia. Kanang pag-uban niya sa katawan sa Israel gisulat sa kasulatan. Mo nang mailhan nato siya diha sa kasaysayan nga gisulat diha sa balaang pulong. Pero ang pinakalalom o pinaka-importante nga pagpadayag sa Ginoo mao kaning gitawag natong epipania. Kanang pagpaila niya dili tungod sa dili pinaagi sa buhat niya, dili pinaagi sa kasaysayan nga nahitabo sa mga nanglabay, kung dili ang iyang pagpaila mismo sa iyang kaugalingon pinaagi sa iyang bugtong anak, ang iyang pag-anhi sa kalibutan, ang pulong nga nahimong tao, ang pagpakig-uban niya kanato nga mao kanang atong gisaulog karon. Mao gani nagitawag natong epipania kay ang Dios mismo nailhan o nagpaila, nagpakita sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Sa nakahigayon ko bisita o nakapuyog kadiyot dito sa Roma, di na ko malimtan nga usa sa mga nakapasiga kayo sa akong mata dito sa Vatican, no? Dunay kiniini mga panahona, dunay dako kayong bilin. Ya, mas dako pa gani siguro sa tao, mas dako pa sa taas pa nako kay bumubo man kong tao. So nitan-aw gyud ko kay dito sa tulo ka hari sa bilin, do na may tulo ka hari. Natingala ko kay mailhan yun nimo nga sa tulo ka buok hari nga nagbitbit sa ilahang mga gasa para sa bata. Dunay usa nga puti kaayo ang kolor, dunay usa nga haskang laguma, lagom pagyud itom pa sa lubot sa kaldero. Unya, duna po'y brown ang kolor nga tama-tama lang. Yan nahinumdum ko na nakahinumdum ko nga sa una ang akong lolo magistorya nga sa pagbuhat kuno sa kalibutan giluto sa Ginoo ang tao. Primero niyang buhat sa tao, istorya lang niya, dili ni mao gitudlo sa simbahan, kini istorya lamang. Giluto kuno sa Ginoo ang tao. Una niyang gihimo, nahilaw-hilaw man, wa kay maluto, mo nang puti ang labas. Mo nang mga Amerikano, Europeo, mo na makita nato nga ang iyang color nila puti. Unya, usban sa Ginoo kay hilaw man, wa man maluto. Nagluto na po siya, gihimo niyang tao, nasubraan man po og kalayo. Mo nang haskang laguma, haskang ituma. Siguro mo nang mga tao nga mga negro, gitawag nato mga negro. Mo nang Ginoo wala mundang. Dili hilaw, dili luto. Gusto niya kanang tama-tama lang. Ibuhat niya sa katong higayon. Unya ang labas ang mga brown nga mga tao. Mo nang mga Pilipino, mga taga-Asya nga nindot og kolor. Dili lagom, dili pud puti, dili luspad, dili pud kayo itom. Diba? Kita mga Pilipino, gwapo-gwapa. Kay
mga brown color, di kay puti, di po kay itom. Nakapaborta. Siguro, mo pudtoy buti pasabot tung tulo ka hari nga gipakita dito sa bilin. Ang ato mga bilin din kay mga gagmay man, di kaayo nato makita nga dunay diferensya sa kolor. Pero mga igsoon, unang-una, mao siguro na atong hinumduman nga ang Epipania pagpadayag sa Dios sa tanang nasod, sa tanang katawhan. Mao na nadunggan nato sa unang pagbasa ang kahayag mudanag sa Jerusalem. Nadunggan nato sa ikaduhang pagbasa nga ang Dios nato nag-abli sa misteryo kay siya Dios bisan sa mga Hudiyo, bisan sa mga wa magsunod kaniya. Siya gipakita niining tulo ka mga klaseng tao, puti, itom, brown people, kay mao maning kolor gyud sa mga tao sa tibuok kalibutan. Nagpasabot di ay ni nga sa pagbisita sa tulo ka mga hari, giingon nato giilan natong tulo ka mga hari, ang Dios di ay nailhan sa tanang katawhan. Walay tao, maitom man imong kolor, puti man imong kolor, brown man imong kolor sa tibuok kalibutan, usa ra gyud ang Dios nato. Siya Ginoo siya sa tanan. Ginoo siya sa mga edukado ug dili edukado. Ginoo siya sa mga adunahan ug mga kabos. Ginoo siya sa bisan unsang klase ug matang sa tao sa kalibutan. Tingali, hagito nato atong kaugalingon mga igsuon. Unsa pud kahay panglantaw nato niadtong mga tao nga isig ka binunyagan nato. Kay do naman goy mga binunyagan usahay mo ingon nga ako ra gyud ang gipangga sa Ginoo, gimahal sa Ginoo. Kay siya palahubog, kay siya babaero, kay siya makasasala. Di ta magkumpiyansa. Kay ang atong Ginoo, bisan pa magbuluyagon ta, iya tang Dios, iya tang Ginoo. Di ta makaingon nga asila dili man sila Kristiyano, wa man sila nagpabunyag, di sila maluwas. Di ta makaingon nga ang mga tao nga wala magtuo, dili maluwas. Di ta magkumpiyansa. Kay ang Dios nagpadayag nga Dios sa tanang tao. Siya lang ang muluwas, siya lang muhusga sa matag usa nato. Busa dili siguro ang ayan nga mo develop ta sa atong pangunahuna nga doon natin gitawag exclusivity. Nga kita-kita lang. Kung dili abli unta ang atong unahuna bisan sa mga tao na dili gani mo tuo, dili mo simba, dili gani mo timbaya sa atong Ginoo. Kay ang Dios nagpadayag sa tanan, isip Dios sa tanang nasod. Ikaduha, kung atong tan-awon katong mga tulo ka mga hari, ilang nga mga hari nga atong nakita. Sila nagbitbit og mga gasa. Sila naghalad og mga gasa ngadto sa Ginoo sa batang Hesus nga mao ang bulawan, insenso ug mira. Kini nagpasabot nga bisan unsa daay tang klase sa tao, do na tay katampo alang sa Dios. Do na tay katampo alang sa simbahan. Do na tay kahalad aron ang gingarian sa Dios mulambo. Bisan unsa man ang atong kahimtang, mao nang giingon sa PCP2, no, ikaduhang plenaryo sa Pilipinas nga nag-ingon walay kabos nga way kahatag, walay adunahan nga wala nanginahanglan. Bisan unsa ang atong matampo, ang ato bang maayong tingog, ang ato bang talento, ang ato bang mga gasa nga material, ang ato bang pagkapasensyoso, bisan unsa pwede ta diha sa atong Kristohanong katilingban, pwede ta diha sa atong pamilya, pwede ta sa sosyedad, pwede ta sa tibuok simbahan o sa atong nasod nga makatampo sa matag usa, makahimo sa matag usa aron mapabati nato ang presensya sa Ginoo. Niadtong mga bilabay nga mga adlaw, nakatandog pud kanako ang mga panghitabo tungod sa mga kalamidad. Kay ngano, dinhi nato makita labi na ini mga higayuna nga bisan unsa day ta kakabos, do na kita ikatampo. Gusto gitang motabang. Kani sa pagkakaron sa balay sa obispo, do na pay daghang kaayong mga wala pa madala nga mga hinabang sama sa sinina, mga pagkaon, mga gamit sa panimalay alang sa atong mga igsoon sa Cagayan o sa Iligan. Makita nato nga kita gid ay do na tay kapasidad, do na tay kaikag sa pagtabang pagtampo alang sa atong isikaingon. Yan tumilabay nga Disyembre, ang mga kaparian o kamadrihan nagpuspon, wala na lang gihimo ang ilang party para nga igasto unta sa ilang party, gihatag na lang sa atong mga igsoon nga nakinahanglan nga wa nay balay, wa nay pamilya nga nahiagom sa mga kalamidad. Tingali para nato nindot pod nga atong
tan-awon unsa ko'y gasa nga atong ikahalad ngadto sa Dios, ngadto sa simbahan, ngadto sa atong isig kaingon, diha sa atong pamilya, sa atong tagsa-tagsa kakatilingban. Magamay man mo dako, doon na tay mahimo, doon na tay ikatampo alang sa kalambuan sa gingharian sa Dios. Ug sa katapusan, mga igsuon, nindot pod nga atong hinumduman kining mga pulong nga giingon si Herodes, lakaw kamo ug kung makita ninyo ang bata, pahibalo ako aron moadto ako ug mosimba usab kaniya. Atong hinumduman nga kiining Epipania, gipahimangnuan kita kang tinuod nga pagsimba sa Dios mao ang pagdawat, pagrespeto, pagmahal, pag-alagad sa matag usa. Kining gisulti ni Herodes, iya lang ning gisulti tungod kay kung makita niya ang bata, wa man siya modawat sa manluluwas. Gani iyang gipamatay, no? Di ba katong adlaw sa Inocentes, pit 29 sa Disyembre, gipamatay niya ang mga bata nga edad og 2 anyos paubos tungod kay di sa gusto nga ang Ginoo mohari sa tibok Jerusalem, ang Ginoo mohari sa iyang kinabuhi. Unsa ano to pagsimba sa Dios? Unsa ano to pagmahal sa Ginoo? Unsa ano to pag-alagad kaniya kung mismo sa imong silingan, sa imong membro diha sa pamilya, sa imong isig kaigsuon, dili man ganita makadapat. Diha lang nato mapakita ang tinuod nga pagsimba sa Dios kung kita nagdawat pod, nag-alagad pod, nagmahal pod ngadto sa atong isig kaingon. Busa mga igsuon, niining panahon sa pagsaulog nato sa pagpadayag sa Dios, ang Epipania atong usbon pagbag-o, ang pagtuo nga siya Dios sa tanang nasod, matag usa kanato iyang dawaton ug luwason. Ug nga ang matag usa nato ikaduha, kita pod dunay ikatampo alang sa kalambuan sa atong pamilya, sa atong katilingban, sa simbahan ug sa tibuok kalibutan. Ug ikatulo, atong hinumduman nga siya ang Dios nga atong simbahon. Mapakita nato ang tinuod nga pagsimba kung kita pod mutimbaya, mutagad, magmahal, mag-alagad sa atong isig kaingon. Palihog tindog ug atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios, ang Amahan nga makagawom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Kristo, ang iyang bugtong anak, atong Ginoo. Ipanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Natawag ka ni Maria nga ulay. Naganto siya sa mga Ponsyo Pilato. Ilansang sa krus ng matay pinilungo. Miadto siya sa mga nangamatay. Sa ikatulong adlaw naganaw siya. Misasa siya sa langit. Nagalingkod sa tuo sa Dios. Ang Amahan nga magagawom sa tanan. Mubali siya sa paghukom sa mga buhit sa mga biyangkay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos o katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing way katapusan. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan, nga maangko nato ang kahayag nga gipadayag ni Jesucristo ngadto sa iyang katawhan. Ug sa matag pangaliya, moingon kita, Ginoo, ipadanag kanamo ang kahayag ni Kristo. Ginoo, ipadanag kanamo ang kahayag ni Kristo. Nga ang kahayag ni Kristo mudanag sa mga pangulo sa simbahan, ang Santo Papa, mga obispo o kaparian, nga magmadasigon silang musangyaw sa ebanghelyo. Ilabi na ni adtong wala pa muila kang si Kristo, mao ang matuod nga kahayag. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang kahayag ni Kristo. Nga ang kahayag ni Kristo mulamdag sa mga lideres sa atong panggamhanan, kansang katawhan nga ilang gialagaran nagpaabot sa matuod nga kaangayan, kalinaw o kahiusahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang kahayag ni Kristo. Nga ang kahayag ni Kristo mudanag sa tanan nga mitugyan alang sa ilang kaugalingon sa pag-alagad, ilabi na diha sa matag pangulo sa JKK. Magpabilin unta silang ligon sa pagbuhat sa ilang kaakuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang kahayag ni Kristo. Nga ang kahayag ni Kristo
musidlak sa matag kasing-kasing sa atong mga kaigsuunan nga nag-anto sa kawadon aron dili sila kawadan sa paglaom ug kadasig sa pagpakabuhi niining kalibutana. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo ipadan ka kanamo kahayag ni Kristo. Nga ang kahayag ni Kristo kanunay magsiga sa matag usa kanato aron kita sa kanunay magmainiton nga moalagad sa Dios ug sa atong isikataw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo ipadan ka kanamo kahayag ni Kristo. Mahigugmaw nga Amahan, dungga ang pag-ampo sa imong katawhan ug giyahi ang among mga panghunahuna nga sa kanunay magsunod kami sa imong kabubuton ug sa gihapon ang imong ngalan among pagadaygon. Pinaagi ni Kristo ang matuod nga kahayag o Ginoo. Amen. Amen. Kagabion nga malinaw, mahayag, matugnaw, milanod sa kapatagan, ang awit sa kaanghelan. Si Jesus nagtao, si Jesus nagtao. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton na sa Ginoo sa sakripisyo kasi mga kamot. Alang sa pagdayag pagmaya siyang ngalan, alang sa kapaglanan sa tibok niyang santos na simbahan. Sudo nga Ginoo nga maluluyon ang mga gasa sa imong simbahan, ang ihalad namo dili na bulawan insenso ug mira, kundili ang gipasabot sa maong mga gasa, ang gisakripisyo ug ang gikalawat nga mao sa Jesucristo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sa kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong, Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya mao ang imong bugtong anak nga sa pagpuyo uban kanamo sa magtawo nga mamatay, mihatag kanamo og bag-ong kinabuhi diha sa katahom sa iyang himaya nga dili gayod mamatay. Busa uban sa mga anghel sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kadahuman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Dayhon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, O Ginoo,
ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga hitugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug Panginoon kamo nga tanan gikan nini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasando. Buhatag ini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo, Luluwas sa kalibutan, na nagtubos ka na mo. Inaagit sa iyong krus, o pagkabanhaw sa kami. Arong paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Benedicto among Papa, ni Fernando among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi na Jesucristo imong anak.
pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon daygon ta ang atong amahan sa langit, pinaagi sa mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Ang mahal mo anaa sa mga langit, padaygon ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagtuon, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang ngalan mo na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Upasay duwa kami sa among mga sala, ingon nga nagkapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan luwasa kami, luwasa kami sa dahutan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Jesucristo among manunobos. Kay inuman ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita tang timaan sa atong panagigsunay. Peace be to you, peace be to you. Cordero sa Diyos, nga nagawag na sa mga sala, sa kalibutan, kaluy kami, kaluy kami. Cordero sa Diyos, nga nagawag na sa mga sala, sa kalibutan, kaluy kami, kaluy kami. Cordero sa Diyos, nga nagawag na sa mga sala, sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini si Jesucristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit sa iyang santos nga bangkete. Ginoo ang angay mo kalawat kanimo, apan ipangulog lamang maayo ako. Samtang nagpakalawat,
ang pari alang ni adtong dili makakalawat karon. Uban ni ako ning maong pag-ampo. Jesus ko, nagatuo ako nga anaa ikaw sa santos nga sakramento sa altar. Gihugugma ko ikaw labaw sa nga tanan, ug kay dili man ako makakakalawat karon sa imong santos nga lawas ug dugo. Hinaot paunta nga moari ka sa akong kasing-kasing, sa espiritual nga paagi, ug ayaw itugot nga mahimulag kami kanimo, hinunua sa gupa kami hangtod sa kahangturan. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Makagagahom ug tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Patalingugi kaming naghangyo sa panabang sa imong kaluoy alang sa imong mga sakop nga masakiton. Aron human sila mahibalik sa maayong panglawas, makapasalamat unta sila kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mag-ampo kita. Ginoo, sa kanunay ug sa tanang dapit, nag-una ka kanamo, pinaagi sa langit nung kahayag. Itugot nga mapalandong unta namo ug masaulog sa angayng pagbati ang misteryo nga imong gipaambit kanamo tungod sa imong pagpuot. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo makagagahong nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Naalad ng santos nga misa, panglakaw kamuban sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Mga igsuon, hangtod sa sunod Sabado, ning samang oras ug istasyon, ihatod kaninyo ang santos nga misa sa Paulines ug Dreamvit Groups Philippines Incorporated. Daghang salamat. Kasadya ning tanan, dakit sa kahimayan, mauray ang nakita, ang panagway nga masanagon, ulahan mo ulahan, si Jesus na kinawitan, awitahalan mo sa kanang Paskong mamalipayon. Bagong tuig, bagong kinabuhi, tuyok sa anong mga babae, atong awiton o atong laylayon, aron magmalipayon. Sa sadya ng kasaan, dakit sa kalimayan, marayan ang nakita, ang panagway nga masaya, ulan